Ang IP community sa Barangay Galaning Dakbayan ang nagpahigayon ng assembly meeting kagahapon adlaw Nobyembre 27, 2024 usa sa ilang gituki ang kabahin sa report sa IPMR sa Barangay Gala. Gibatbat usab niini ang mga accomplishment ug mga plano. Kini ang pipila nga report sa IPMR sa Barangay Gala. Sama na lamang sa road concreting sa ilang community, continuing swine dispersal, chicken dispersal, registered registry system of basic sector sa Department of Agriculture, Subanin Class for Community, IP Subanin Women's Organization o uban pa. Kini ang pipila nga report sa IPMR sa Barangay Gala. Sa interview ni Mirna Gumimod Marter, ang Indigenous Peoples Representative sa maong barangay, nga usa sa ilang mga kalihukan mao ang pagkandak og subanin class sa mga bata nga subanin nga aron usab makahibalo ang mga bata sa pinulungang subanin. Naami mga gipang buhat sa mga niagi nga mga katuigan, mag-register mi sa DA, sa RSBSA, then sa PCA naami ga-register pud mi sa NCFRS. Then plano mi nga pa-accredit sa PCA ang amo ang organization sa Small Coconut Farmers. And then naapod mi gipahigayon nga subanin class din sa amo ang barangay para sa amo mga kabataan. Ang mga estudyante subanin mi ang subanin class aron pud sila nga makabalo sa amo ang mga pinulungan subanin kay sa akong naobserbahan is ang mga kabataan namo murag nalimtan na di nakabalo mo istorya ug ang uban gani nakasabot mo nang among gikandak mi og subanin class. Si Mirna Gumimod Marter ang IPMR sa Barangay Gala. Ang Barangay Gala nagahin usab og pundo para sa ilang dalan sa subanin community ug gani natapos na ang piswan ug sa dili madugay sugdan usab ang pisto nga concreting. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Nakbayan.